Naay akong nakitaan sa TikTok, o TikTok ba to, o Facebook, nga dunay nang-apply og trabaho, tulo ka buok niya. Pagdayon nilang sod sa kompanya, dunay basurero nga nagda og kaning mga basura og nabungkag yod diha na, nabuslot ang plastic diha gid atubangan sa naglakaw nga padung mosulod nga mga aplikante. Ang duha ka aplikante nga nag-una, babae og lalaki, miipli sa daplin o giluod nga nagtan-aw sa mga basura nga nabungkag, samtang kadtong gasunod nga babae nga ordinaryo sa kay tawag sapot kay pobre, iyang gitabangan paghipos sa basura ang kadtong basurero. Samay. Pag-abot na sa interview, ang CEO pag-atubang ni diretso og pick up, way interview sa kadtong ikatulo. Ingon siya, "You are hired." Siya, "Wa pa man ko ma-interview." "Eh, human nati ka ma-interview dito sa gawas. Nakita nako nga andam kang mutabang sa kompanya og makahatag kag maayong kaugmaon sa kompanya." Nya gipakita dayon sa CEO ang iyang gisulob isip basurero. Kita kani nasiyak in taon ang duha. "You are fired." Ang usa hired, ang usa, ang duha fired. Siya dili mo anda motabang sa kompanya. Nakita ninyo nga nagkahugaw ang pultahan sa kompanya, wa gyud mo motabang og hipos sa hugaw. Kari siya mo'y mitabang. Og kamo pa kay aplikante nya naay basurero ni dayog gawas sa pultahan, pagdayon nimong sod sa kompanya nga imong interview nya mabungkag ang basura perting hugawa, mutabang mo dili? Nya sexy na kay ka, may na kay nimong pagka make up ang imong naong kay gusto na jud ka nga pleasing personality. Mutabang ka dili? Dili no? Ah, mga kanding mo. Mo na si Kristo isip atong hari, samtang wa pa ta moabot sa kaning iyang lingkuranan kay mulingkod man siya sa iyang trono, samtang wa pa ta moatubang, nagpanaw pa ta's kalibutan padung pa ta mga-apply aron makasod aning iyang gingharian, nagtakuban si Kristo dinhi sa kalibutan. Ingon siya, "Unsay inyong buhaton sa labing ubos, mao nay inyong gibuhat nako, sa mga gigutom, sa mga giuhaw, sa mga way sapot, way balay, mga binilanggo, kaning mga masakiton." Kana sila, mauna si Kristo. Ayaw palipat. Hilingya imong tupad. Ingna, suod kang Kristo? Suod ba mos mga way balay? Suod ba mos mga binilanggo? Suod ba mo ana mga tao nga way hapit sinina? Ha? Suod dili? Og di gay mo suod, kanding mo. Nga ang kanding iiksa ngadto sa kalayo nga giandam para sa yawa og sa iyang mga anghel, matod pa sa atong ebanghelyo, samtang ang mga karnero gidala ngadto sa iyang gingharian nga naggilak-gilak sa kanindot og tua ang daghang pagkaon og kinabuhing way katapusan. Dinhi sa atong parokya, ang atong gibuhat aron mahimot ang karnero, pag birthday nako, akong gi-highlight ang pagpakaon sa mga gigutom. O nang namaligya tag slots nga sitio nya nakapakaon na ta, nakadistribute na ta og 3,600 ka mga 5 kilo packed rice ngadto sa 3,600 ka mga kabus nga pamilya. Unya duna say kanini ang nang-apply pagyod, dili na taga parokya, nang-apply sad nga mangayo sa dintawog bugas o nang nangita sa tarog paagi. Gusto mo mutanaw sa atong gipang tagaag bugas? Ato kunon tanaw. Namting ito'y video ani. Kanang wa mo palit, mga kanding mo. Oh, mao na doon na sa taylain, ingon diri, wa ko'y balay, inyo kong gipasulod sa inyong balay. Unsa may atong gibuhat? Atong gipaayo ang mga gubaong balay, naningkamot tagpaayo. Akong gitarget 60 ka balay nga gubaon atong ayuhon. Ang nang-apply 140 ka balay. Ang atong nahuman 7 pa ka balay. Ang atong tanaw-tanawon ang atong mga balay nga nahuman. Mga 7 pa ni kabuok. Ang tanaw na mao na siya nahuman. Oh. Ako na nang giblessingan. Kana mo na sa una niya, usab-usab na na, arang-arang nagyutay. Ito na sang nablessingan. Kanang balaya, samot nagkabati. Nana, nindot-nindot na, nanay gamay, kuan, bongbong, tarong. Blessingan na po na. Kanasang balaya nga hapit na matumpag. Oh, arang-arang na sagnaong. Kanasang balaya, tulusin, arang-arang na sanang porma na. Mura nagbayis pati. Pero may na lang, porma-porma na. O, kanasad, porma na sana. Oh. Awa, diba? Okay na no. Amo sana. Kamusan nakapalit og si Tio, aingnon sa mos Ginoo, wa ko'y balay, inyo kong gi tagaag balay. Mo na lipay kay ta. Pakpakan nato ang namalit og si Tio. Salamat kayo. Ang atong halin 40,000 man to'y atong original nga gipamaligya. As of yesterday, nahalina na ta og 37,640 ka slots, 2,360 na lang ang nahibilin. Pakpakan na to ang namalit. Nya, doon naman ta ni 60 slot challenge nga tag 6,000, naapay nakadawat na tag 309 ka 60 slot challenge. Pakpakan na to ang nag 60 slot challenge. Nya kay daghan man kaayo ang balay nga ayuhonon, nagipipila nato ka mga parishioners online o territorial nga niingon, Father, unsa kag padayonon lang ng sitio haron maayo pud tong mga 80 ka balay kay kaning atong unang 40,000 ka slots gigamit na nato pag party niya para ra na pagpaayo adtong 60 ka balay. So naay mga 80 ka balay nga dili na nato ayohon. Nya ing sila ayuha lang na pader oy kay haron kuan nako mo mo palit man ka mog slot, padayon mig palit. Amo na tag mo average man tag 30,000 atong magasto sa kada balay. Labor og materials. So ang 80 akong gi-times og 30,000, moabot siya 2.4 million. So ako na sang punan og 24,000 ka slots. So ang ato rong available nga slots sa sitio, 26,360 ka slots. Nya kutob ra ni sa December 30. Ano? December 25. Kay ato ning ipamasko sa atong mga kaigsuonan, ha? Og mamalit mo tag 100 yapon per slot. Nya duna man sa diri atong usang adlaw siya, tagpilay budget, pader, sa kada balay nako? 30,000. Siya mo pledge ko og duha ka balay. Ah, mao ni nga nako basig mo click sad ni. So duna sa tay 300 slot challenge. Wa na tong 60 slot challenge, 300 slot challenge na, tag 30,000 kada balay. Ana, no? So angkon mo, nanay ni angkon og duha. So ang 80, 78 na lang. O inyo nang hotdog og pakyaw ang 78, tag 30,000 raman na. Salamat kaayo natong tanan. Nya ang ato sang kumbinto nagsige tag baligyag slot ana nga SBF dag, nahalina na pud tag 1,243 slots, naapay 58,757 slots nga available. No, pakpakan nato ang namalit, ha. Tag 500 sad ni pesos per slot. Inka, nya unsa may labot ana, pader, sa gigutom ko, giuhaw ko, ana uban pa? Ang atong kumbinto mao na dihay atong formation center. Mao sad nay puy-anan sa mga pari ug sa mga dumuduong, kanang atong mga transients, kay naa nay mga rooms diha for our visitors. Nya niingon man diri nga wala ko'y kapuy-an, inyo kong gipasulod sa inyong balay, anaa na sa na diha. Unya, formation center man na, mag training ta diha kay naman tay social hall, anha na ang training sa atong mga organizations aron na sad sila makat-on sa pag-atiman sa labing ubos. Oh, mura ra sad atong giatiman ang mga labing ubos. Mao na pamalit sad mo ani nga slots hangtod mahuman ang atong kumbinto, ha. Mura na mamog ng aluya. Napagitay investment slot na maligya tag DSAP nga 140 ka slots. Ang atong halin niabot nag 142 ka slots. Oh, ni sobrag duha. Ang kapader, nganong ni sobra man na? Kay pag abot na lag duha ka buok slot na hibilin sa 140, daghan kayong ga-text nga, "Pader, angan-angana sad mi oy. Basig makahatag mi mga December or January." Ana, nako, sige, pledge lang mo. Yan ni sobra naman. Ah, atong gipunan og 30 ka slots. 30 ka slots atong gipuno nga DSAP, tag 500,000 pesos per slot nga naay 25,000 at 25% per annum. Nya kutob ra sad ni sa December 25, wala nay extension. Nya kung mahurot sad ning 30 slots, wala na say additional slot. So kung gusto mo nga makaangkon, pledge na mo karon. Sa 142 slots nga gi-pledge, 125 slots na ang narimit, 17 slots pa ang wa pa marimit. So ugma, Lunes, ato nang i-full, tulo man ang katag-iya diha nga managsuon. So ang duha ka managsuon ato nang i-fully paid. Unya ang usa niingon siya, i-partial partial lang ko, Father, ganing ang kamagwangan. So atong parsialan ang kamagwangan, i-fully paid nato ang duha. Ugma na nato himuon, ha. Mura mamugwa mga lipay, bahala lang mo diya. Unya, na-disapprove man ta sa Archdiocese sa pagtukod og columbary kay naa pa may moratorium. Niya maghimo pa man og mga guidelines unsaon na pagtukod. Nakahukom sad ang atong mga investors ug ang atong mga leaders dinhi sa parokya ug sa atong mga barangay officials nga atong. Tukuron ang cooperative aron nga maoy mo manage ni anang maong columbary ug maoy mo manage anang yuta ug sa future pang developments niining maong cooperative. So nakaseminar na ta sa CDA, 55 katao ang atong original nga cooperators. Unya kung ma-register na ni, mo welcome na ta according to the constitution and bylaws. So mao ni ang mga developments nga para ni pagpakaon sa mga gigutom, para ni pag-atiman sa poorest of the poor. Ang cooperative sa tibuok Pilipinas gi-encourage. Unya sa ato sang simbahan, mao sad nay usa sa mga objectives niining BEC or Basic Ecclesial Community ang pagsangko gyud unta paghimog mga cooperatives para sa stable ug sustainable nga livelihood sa atong mga kaigsuonan. Ni come up sa taana pagpakaon gyapon na og pag-atiman sa mga labing ubos. Ilingi ay imong tupad ing na di ta magpakakanding, ha. Ayaw gyud pagpakakanding. Kung ikaw asawa, ang imong bana nangabit niya, pag uli niya sa inyo nasakit og AIDS, unsa man, dawaton, dili? Human sa napo ka tuig na AIDS niya, ni uli sa inyo, dawaton, dili? Og di nimo dawaton, makanding kang asawaha ka. Ngano man, masakiton gud na. Oh, di ba? Mauna na si Kristo nagmasakiton nya, wa na gunay balay kay gibiyaan naman nas kabit. Di ba? So anha gina nimo nya, bulingo na sad kay na, wa na sad nay sinina nya, wa na sad nay pagkaon, wa na sad nay, di na sad nakainom kay sakiton in taon. Di ba? Nya atimano nimo, dili? Kung gusto kang ama makarnero asawaha ka, atimana gid na, ingna gyud, "Lord, hibaw ko nga ikaw ni ang nipauli sa amo. Pagbiya aning panuay, kanding ni. Katong lagsik paniglawas, kanding ni, pero karon nga nibalik na ni, karnero na ni. Ako na ning atimanon." Ah, moingon din ang Ginoo, "Congratulations kay ako kang karnero." Ah, nindota, no? Ah, lingo-lingo mga asawa. Ah, sige, atong balihon, atong balihon. Ang asawa sad mo'y nakabit sa imong kumpare. Nya nakaanak pagyog duha. Didto karon kay gisigihan na magkulatas imong kumpare, mga 5 ka tuig yung nawa nimo. Sigihag kulata, 40 in taong bunoga, niuli sa inyo, nangayog pasaylo, gigotom, bunog og naong, gadaha pagyus duha ka buok bata nga wa say mga kaon in taon, gigotom sad. Unsa man kang banaha ka? Mudawat ka sa imong asawa nga gi salikway kabit o dili? Di gay ka mudawat, kanding ka. Kanding ka. Pero imo nang dawaton, apil na tong mga anak nila sa iyang kabit, congratulations, punta jud kag langit ana. Mura mamog nang aluya sa akong example. Ah, sige na lang, pare. Gipamabdusan ang imong anak. Nya karon ang pare na paralyzed. Unsa man, moatiman ka, dili? Ikaw ginikanan ba imong anak, gipamabdusas pare, nya ang pare na paralyzed, moatiman ka, dili? Di gay ka moatiman, kanding ka. Muna atimanag yung pare, no? Aron pamabdusa na sa dang manghod. Eh, ay, mao lagi na, wa nay kondisyon, way kondisyon, nagtakuban si Kristo. Pero don't worry, dunay sumpay. Matod pas ikaduhang pagbasa, inig-abot na ni Kristo isip hari, kinsa tong mamatay uban kaniya, mabanhaw sad uban kaniya. Nya siya nay magbantay nato, don't worry, kay matod pas atong tubag sa Salmo, magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. "The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want." Ikaw nga mutuman atong akong mga examples nga mahimong karnero, wala ka nang hahanapin pa. Ah, manindog na ta kay wa gid mo kauyon.